nauda karon. Murag estimated ni abot sa mga pulo ni, no? Pulo ni kapin. Say murag kalit man kayo boss. Light material po. Oh, na mga light materials boss kanan. Ang kagulan ni kung musulod tayo sa luyo, bahin, tining na ali diri. Kaya din daghang mga balay dito. Puro mga light material, puso kay mikaw ng kalayo niya. Dole ato may gold na isinsya, no? Oh, ano ito na video kiyan ini? Oo. Luyo ito ubos video kiyan. So, kapag karon progresyon kayo ang Kinahanglan tag augment pa sa ubang mga bulunte katong na mga karang tanker gani labi na sa tawat. noon ang area Pana nga mukabat ngadto sa 30 ka mga balay ang nasulong o kasamtangan pangang investigahan sa mga tinubyanan sa Bureau of Fire Protection sa pagpangulo ni City Fire Marshal Fire Chief Inspector Rino Simapangka kung pila ang danyos sa mga naugyo ng mga kaptangan sa nitabong sulong sa ganyang hapon sa malas 2:30 takna o January 2. Ang maong sunog na itabo dito sa unahang bahin sa Provincial Jail, ano kay Panabdao Road, Pindakbayan sa Pagadian. Masa pa nilay Barrientos, ang tagiya sa balay, naging dito nagsugod ang sunog. Brownout ang mga dapit, apan sa diyang pagbalik sa kuryente. Kalis lamang na adunay nibuto o ilang nakitaan ang pagsiga-siga sa wire sa ilang kuryente. Inungdang nga ilang kining gidali pagsalong ang plangka. Apan sa walang damha, singgit ang ilang silingan na nasunog na ang ilang atok sa balay. Ha? Kuryente pa? balik ang kuryente. Pagbalik ko rin din, buto. Ay, wala, nibuto ka na. Brownout to, primero no, brownout mo, brownout. So pagbalik sa kuryente, pagbalik sa kuryente, hato, napiti-piti na. Oo, lagaan na. So, sa plangka siya nagsuport. Yung kalibutan ka din, burn out the cell, ma'am. Palong kalit ang kuryente. Dahil yun, yung piti-piti ang plangka. Yung ako anak na nagpiti-piti, pag anak ko nisiga man, sige open ako. Wala na. Huwag may kalibutan sa taas. So, ang masilingan na may nilingon na sunog-sunog. Insurance ka pa. Sa taas man ang kuwan. Ang makyayong linoy nagpuyo sa maong dapit sulod na sa pulog at tuig na diin ang lang negosyo mao ang pagluto og fishball. Sa kapin sa pulo ka mga balay ang apektado sa mga sunog samtang naglisod ang mga tindiyanan sa Bureau of Fire Protection sa pagpagayon sa pagpatay sa mga kalayo sumikan sa kulungan usab kailang may tipo o man nahutan o duha ka aircraft o tubig may mundan na kalit ni katag pa ang kalayo sa dubang mga balay na dool sa mga naisunugan. Matod pa sa nakapagsi, dali kayo kailab ang kalayo, bumikan sa kulang pagayod ang gagamitan sa mga sigyanan sa kamatay sunog, susama sa fire truck o ingon man, fire hydrant kung kuhanan sa tubig.
kaulahin na nakuha ang initial investigation, gibutiyag ni Fire Investigator SO2 Jimmy Illis na mukabat nga to sa 2 milyones ka pesos ang ganyo. Pinay gamit siya sa sunog. So, 2 million. 2 million. Estimated. About mga balay. 30 kabalay. Kanda ka balay. Musta dyan nung sa sunog sa investigation? Sumasa mong initial investigation, ang sunog nagsugod sa balay ni Acertin Manny Barrientos. Pero so far, ang opisina nag-conduct pa og investigation sa cause sa fire. So dili ka na so Alang sa Frontline Balita, Jong Kadyon, reporting.